So, what up mga guys. Kung mga natingala mo no, naamay diri sa kuan karon guys. Pinakalit ang among laag. Nahan pa. Sige, basin din dira. Baba. Okay. Baba gid ay. So, kita-kita sa niya guys. Sinsya kayo wa may ka video ganiya kay pinakalit kay mong lakaw no. Oh, ayos. Kauban. Mixina din no. Kapas o gahat ay. Istong mo, itlog-tulog ba? Begini na pamdag. Oo. Apawirap tayo. Kaong go si kulit. Ulit ikaw ano na? Wala. Hyper man. Hindi makita. Grabe na ituma gini nato no. Liktad ni Dol. Pitan. Grabe ang purtahan na niyo. Kalawg do. Oh. Ano? Paano dulungan? Klaro ba itong naong ni? Klaro mo na eh. Facebook diri agamay lo. Amo to dra dablik. Hindi, ito lang. Kapitan mo na siya. Kana oh, mo man yata. Mo, magkaroon ni Don. Ano kuya? Puro mo ano eh. Sakto ah. Dabi? Huwag na Jess. Turo na oy. Sakto ra na eh. Dako na kaya Dol. Pagkami na to. Sige, pwede po. Lah, Katawan. labi diri ay. Mura ra magkuan bay, grabe pinakalit ba. Yawa diri ay. Ay, namin din butangan magkiril oh. Awi. Sugas yung plus eh. Sulti ko. 15 Pro Max na. Grabe. Kuya, gini pinakalit na no? Lahir lagi ang pinakalit nila agad. Pag mo na ako human na ni. Kasi yung gandol, power bank? Masaksakan niyo? Yun eh, outlet yun. Ay, outlet gila eh. Pinsan lang mo. Kanang extension niya katong pang-camper van. Okay. Udah connect tong online. Ito. Pili ng siguro ito pa mo. Sabi. Seperti ko. So guys, mga naplastar gitu no. Kinainer niya guys. Oh grabe. Need kayo di ba? Mga adventurers, kami mga itong habay rin. Ngit-ngit kayo. I-explain lang. So guys, kita-kits ugma. Gabi-gabi naman. Mag-sleep-sleep sa siguro no. Yes. Morning. Morning. Yo, ang buntag mga guys no. Dali sa kon camp. Nay na itong tingog kay tulog pa ba no? Oh, ni ba? Yes. Grabe guys no? Tugog ni gabi guys. Almost 3 o'clock na. Na mo na itikas camp guys. Oh, tak kanaw. Okay na guys. So karon guys, problema may aswin ng taog toilet no. Grabe guys, pinakalit lagi kita namang laag no. Matong kan ya. Sebabalo ni lit na gyud. Huh? Ay dagat. Takat ribuang. Ay dagat. So mga guys, baktas niya daw mag toilet no. Jogging, lami jogging di ba? Wow. Kalma naman ang tubig oh. Grabe, kaduang balik na to dari sa ano, danigal no. Pero lahi na pud ni siya nga kuan. So, kada ko Andrea guys, basta summer gani diri sa UK. Mo na yung trip kasagaran sa mga tao na magkambing-camping. Ano? Ikaw dito sa.
Watch your step guys no. Dahil tag-hagis live na ako. Antay ha. Diya tubig ko diya. Ubos na. Sangit na ha. Gakuan mo kuha oy. So mga guys, may ginansya guys, puro rahangak. Oh. Tama na sila ka na magbayad ka og. Ba? Dot kayo ang Uli nang way kuha oh. Uli na ang way kuha. Sagbot rin ako. Sagbot rin ako ha. Ano tong isda? Adik ko magpakuha ani kay bala man. Tambalulo man. Kuno. Sana. marijuana. Lato. Marijuana. Tuyag. One day later. So mga guys no, nakato diri sa ngita ta diri og mga makuanan diri guys. Good morning. Good to you. Hello. Drink kadol. Entonces está en style lang. Swerte kay kano kagibili ni mo cellphone. Bayan na kanya. Doon sa wari. Entonces está en style lang. Kali. Entas barato diri. Gani, isa dito ko sa tackle base, timala. Alam na ko. Mubo rin, igan mo rin. Ayaw ko na. Entonces está en ron, kapalit ito ni style na ron. Ilang... Saya na gini guys, nga malitanig ko no. Budol pa tani style na eh. Tapon yun, murag. Tama-tama yung kasangit ba? Naon mo? Wow? Alang ba? Ikaw na lang barato. Ah, batahon ra. Ay, napagpalit lang mga kayo. So guys, budol kita ni style no? Daot na. Kumsis eh. Nada. That one there Okay. is pretty good as well. Oh. For my home. The red one here. Yeah. Oh. It's €40 for the rod and reel. What is this? €40. Katupila mo ni. How much is this one? 31. Hindi na lang. 31, yeah, for that one. Yeah, I'll take this one. Tan iba ko sa ko. Ang harap mo sa bawang ito? Eh ato na lang. Better cast. Better cast. Yeah. This one's good as well, but just I like that one better. Akala na siya? Ah, maybe that one. Yeah, that's okay. Ah, budol. Okay, so 39.50. 39.50. Alright. How about this Sheesh. one? Is it also good for cast? Yeah, it's good for cast. That's actually only €30. It says 40 on it, but it's only 30. Yeah. So you can tap there. Nah, budol sih. Oh, done?
sitter. Thank you. Bye-bye. Liyo ka? Oh, luyo. Ano na ilang code eh? Ha? Ano na ilang code? Ah. Walupa. Morning guys! Morning lads. Morning na ang mga kwandalan sa mga View no. grabe to. Sugam dagat. Ah, biya na pitiko no. No, dagan. Bata mo muna. Kaya ni, suksok ay. Agin ni mga dato ni diriya ka. Ang dato ka naman nagtint lang. Oh. Kapobre ano nila mo naman nilang balay. Gani. Kita kayo nagtintra ta kayo natagbaw naman tayo. Tagbaw naman tayo ng mga abundance nga kwan ba. Bless you. Iha dulu. Gani. Kinaiyahan ba? Gani. Exclusive for ko ano yung mga illegal migrants. No papel eh. Itom. Wala man. Wala man. Kalimat day ko. Mga Pilipino. Mga Pilipino ba? Lala. Mga Pilipino kayo? So mga guys no. Kaon ba si Idol Jig? Oh. Kaon. Oh. Kain ng pugi ba? Oh. Di kami nag-sit up no. Nya ato na ikuan na to ang gipalit nga kwan. Okay, nabudol man ta ni. So, yes. Keren na. Anak na siya. Tangga na. Pagdalagbag. Dalagbag. Amya. Sambaw. Yes, mana no? Agay kalis danan na rin ang bateri. Kanira ginabil na dakpan sa hapon no. Dilipis. Ikaw si Mate. Bye. Lang. Ayaw sa. Matik. Pwede ito na ito si Agaw na Ha? Oh. Ano dulu? Kay Andrea, grabe. Ha? Sakit mo ka. Sangit eh. Gigabaan sa jellyfish lagi ito lagi. Mau tinagkaamong gabi. Ah. So mga guys, wala man tayo makakuha no. Kini na nato ang manusok na lang tayo guys. So dagan kay mga tahong nga gagmay. Makita ninyo sa tuang kuan guys. Yung mga tiradan lang. Kaon mangga daw ni daw. Dol. Hey Dol. Dol.
Kini? Kau ni? Pakpakon tadi guys. So mga guys, nani atong tirado no kinakabadikam ta. So maniti. Ha? Sangit sa pula? Nah, retire tag sayo na ron. Wala ka extra ito. Mana lang niya itong giradahan guys no. Kila na. Pilasa ni, tilawan tani. Naugon tani. Abog na awas tubig biag. Ay dako no. Putlan man, putol yan. Nah, duha ka buok Kini na itong pahimong tandol? Ha? Katilaw nga rin? Ha? Yawa ka. Mukha rin? Okay na ba ka na? Kilo? Sangit. Sangit no. Ini nga tirada guys. Kinauboy lang gini siya no. Tagtad sa balas. So mga guys, magluto ta diriya karon no. Kinauboy nga style Dili siya landong-landong. Yan na. Makita nila itong mga kapugi o kagwapo ba? Ate, huwag ka sa phone. Wait. Wait lang, kay kuha na kang cellphone. Ah, bala ka, gara, ila ka. Ganyan dos Portuguese. So mga guys, ready na siya no? So karon mga guys, cooking ginalasgaw na diriya sa ako ano. Kita na to ang mga tenants da, mga boarders. So, pagdan ta, Sini luto boss. luto tag adobo, mga lutong Pilipino. Taklubi ang kuan. Butin. Init kayo mo kuan. Ingon po ng mga puti ron. Wala, mutas lang iluto. Ito alangan na. Naman yung mga specialty di. Donod na ng mga konams. Ah, uy ah. Orang luyaw. Di naman siya maigo guys. Ambot sao ni uban. Ilo mo yung try. So, abot na guys no. Ano dito? Tangan tara siya paminta. Napay siga gaw. Ha? Murugwa na nasigay ha. Napay siga. Napay sulog gaw. Sunflower oil. Ano? Air. Buto na siya maluto guys no. Ang paminta. Do nagbota na si nara si Ira og siya lang man di ay. Ha? Si Ira na og siya nasa taas. Papa below sore. Ay oh, Igo. Tukong rin mga. Kain! Naon na guys! Sir! ay. Hapit na daya gid ang. Sige sabaw.
Bengal lah. Ah, balbak wagi dulu. Iya. Kami ada itu mas kerak. Ganit.